Bohol o sa atong mga kaigsunang bulanon sa tibuok kalibutan. Aniya kita karon diri sa Pantalan sa lungsod sa Talibon. Diin kita mulawig didto sa duha ka mga isla sa Barangay Gindakpan o Kalituban para pag-apod-apod diining mga food packs gikan sa DSWD. Walay pagduha-duha nga mitadlas ang atong halangdong Gobernador Arthur Yap ug duha ka islang mga barangay sa lungsod sa Talibon. Kauban si DSWD Regional Director Rebecca Gimala, personal niyang giturn over ang mga food packs ngadto sa mga individual nga mga pamilya, ilabi na sa mga gagmayng mga mananagat, agi ug ayuda sa ilang nasinati sa panahon sa habagat. Ang usa ka food pack naglangkob sa 6 ka kilo nga bugas, 8 ka mga dilata ug kape. Si Barangay Kapitan Mario Laminlanaw sa Barangay Kalituban, Talibon, mapasalamaton kaayo apil ang iyang mga kauban sa Barangay Council ug ang mga residente sa ilang pagdawat sa mga food packs. Gikan sa Barangay Kalituban, milahos ang grupo sa Pikas Isla sa Barangay Gindakpan. Diin mainiton ang pag-abi-abi sa mga barangay opisyales nga pinanguluhan ni Kapitan Busoy Proceso o malipayon usab sila nga midawat sa maong mga food packs. May uban usab sa maong paglawig sa kadagatan sila Talibon Mayor Janet A. Garcia, Provincial Social Welfare and Development Head Mita Texon o Garcia Memorial Hospital Director Dr. Miguelito Hayoma. Human pagbiya sa isla sa Gindakpan, diha-dihang himbalik sa mainland ang grupo padong sa lungsod sa Buena Vista para gihapon sa parihong tumong. Mato de Vida Vista Mayor Dave Dualio, sa sulod sa napulo ka tuig, si Gobernador Arthur Yap ang bugtong gobernador na naghatag og panahon para opisyal nga mobisita sa ilang lungsod nga may dala pang maayuhon para sa iyang ginsakupan. Ang maong pagapod-apod sa mga ayuda gilauman sa atong gobernador nga makapahalipay sa mga residente bisan pa sa ginagmayng paagi. Nagkakit mo ito, asa ko pagkatapang ninyo